Nga ang mga ninang ug ninong dili mo hatag sa ilang binata, pwede na mapriso. Life sentence ang sentensya. Kung kamo usa na mo kaninang or ninong, pues paminawa ni ninyo kay para dili mahimong alanganin ang inyong kinabuhi. Gisudlan man ninyo ang inyong pagninong-ninong o pagninang-ninang diha. Kanya kay wala man mo subua. Panindigi na ninyo. Dili kay may lang kaayo mumukaon atong handa or naglitsyon ba kaha. Mao nang nagninong or ninang lang mo kay tungod sa handa. Unya karon kay Disyembre naman, maglinumbay na dayon mong panago. Karong panahona, anay batas ana. Nakasaad sa Rambol 462, target 183, nga ang mga ninang ug ninong dili mo hatag sa ilang binata, pwede na mapriso. Life sentence ang sentensya. Kay ang paghatag sa regalo, kaisaram gina sa isa ka tuig. Naay minimum. Ang minimum ihatag sa regalo is 500 pesos. Kung nga Disyembre, nakahatag na ka sa imong binata nga worth of 200 pesos ra. So, kinahanglan dugangan nimo nag 300 pesos para mahimong 500. Kay kung dili nimo na tumanon, mapriso gihapon ka, sulod lang sa 6 ka bulan. Dili kay isa ra ka binata tagaan ha, kun dili tanan nimo binata. Muhatag ka sa imong binata walay pabor-pabor. Sa gaamin man or dili, kinahanglan tagaan tanan. Kay kung isa ra imong tagaan, dili gyapon pwede. Kay mapriso gihapon ka. Kinahanglan tanan gyud, dili na magpalimot-limot. Kay naay listahan dire. Naay listahan kung kinsa ang imong mga binata. Kung nakalimot ka kung kinsa imong mga binata, duol lang mo sa akua kay naara diring listahan. Tanan baptismal naa sa akua. So wala kay lusot. Dayon atong dumdumon, naay deadline sa paghatag sa regalo. Ang deadline kay December 31 naman karon, so naay palugit. Ha, naay palugit. Taman ra sa January 5. Kung dili makahatag sa imong binata, pwede na kaprisuhon. Magtago-tago naman dayon ka, kay kahibalo naman kaprisuhon ka. Wala gihapon kay lusot. Kay ngano, tanan barangay, gikan sa kabalayan, sa plaza, masken sa balay, sa kwarto, sa CR, sa sala, naanay CCTV nga ibutang. So wala gid kay lusot. Mga ginikanan sa mga ninong ug ninang diha, ipangtag na ninyo para makahibalo pod sila nga naanay batas.